Ama namin. Natong pag-ampo ba? Kanang pag-ampo ba nga gitudlo ni Jesus? Na siya mismo ang nagtudlo nato. Pero ang nakalisod, ano itong igsuon si Pura Luca Vega. Gigamit niya as remix o murag nahulog na siya og yaga-yaga. And daghan kaayong mga komentary nga it was blasphemous. Truly indeed. No? Blasphemous. Nga wala na'y respeto sa religion. Wala na'y respeto sa pagtuo. Wala na'y respeto sa grupo sa mga Katoliko na sama nato. Pero para niya, it is an art. It is a freedom of expression. It is because kay daw wala na siya lugar sa maong organisasyon. Di na siya